hala. Anga oy. Ipit ko ani ba. Anga ni buhata oy. Ako may nalaay diri oy. Ako ra usab ah. Anga ani oy. Lilipog ko ba unsa akong buhalahaton ba? Anga oy. Unsa ka akong buluhaton no? Ako'y nalilipog ba? Anga ani ba? Ipit ko ani ba? Mukalanta unta ko. Saon man sayo pa man oy. Aw kanta oy. Kalanta anga ani oy. Ipit jud ko ba? Nasaniban man kong dungkoy oy. Anga gid ani oy. Ako'y nalilipog gid. Asa ko sa akong buhaton ani ron. Aw anga oy. Kalanta ta oy. Kalanta. Anga oy.